gifted to give. Gigasahan ug andam gayud nga mo paambit kini mao ang tema sa atong nga simbahan karon nga tuig sa pagsaulog sa Year of Mission ug usab 500 years of Christianity in the Philippines. Mao nga diha sa ato ang pagplano sa tibok tuig nato isip lokal nga simbahan sa Diocese sa Mati ang bulan sa Marso, karong bulana gitagana nato nga Jubilee of the Social Communications. Ug mao kana nga hinungdan ngano nga ania kamo karon dinhi ang mga SOCOM volunteers sa 20 nato ka mga parokya ug dinhi sa diocese ang mga representante aron sa pag-abli nining mao nga tuig o mao nga Jubilee. Kamo nitabang ginamit ang modernong kahimanan sa komunikasyon aron ang lihok sa pagpakaylap sa maayong balita magpadayon. Thanks to your passion, thanks to your dedication as SOCOM volunteers. Ug mao kana nga nini atong Santos nga misa ilabi na kining ako nga homilya ako nga gipili kining tema nga nagkanayon SOCOM's gift to the church to evangelize through the social media and mainstream media. Gifted to give. Pope St. Paul VI, in the document Evangelii Nuntiandi, number 45, says, and I quote, "Our century is characterized by the mass media or means of social communication. And the first proclamation, catechesis, or further deepening of the faith cannot do without this means." End of the quote. No. Ang atua daw nga siglo, mao kini ang panahon nga diin ang mass media mao ang pamaagi diha sa pagpadayag. Ug mao kana nga ang simbahan diha sa iyaha nga pagsangyaw, proclamation, o diha sa iyang katekismo o pagpalawom sa pagtuo ug usab diha sa iyaha nga buhat sa pagpahibalo migamit niini nga kahimanan. So imagine 1975 pa to nga document Evangelii Nuntiandi nga din kini nga panglantaw sa Santo Papa Pope St. Paul VI, Pope Paul VI, gilantaw niya daan nga sa umabot nga panahon mao na gyud ni ang usa sa mga pamaagi nga kita makasangyaw. Ug mao kana nga natuman gayud kini telebisyon, sa radyo ug karon ang bag-o nga plataporma nga mao ang social media. Online means mao kana nga daghan ang maabot sa tuwang pagsangyaw. Mga kaigsunan diha sa pagpalawom sa atong pagtuo ato kini nga gigamit. Ang COVID-19 nakalimit diha sa atuang regular nga mga formation o mga panagtagbo diha sa parokya. Kaniadto matagbulan aduna gayon meeting ang Family and Life, ang DYA
o ang kaabag padayon ug ang uban nga mga apostolado o ministriya diha sa atuang parokya. Apan tungod kay lagi naglikay kita sa pagkuyanap sa COVID-19 nga virus, mao kana nga wala usa kini napahigayon sa regular nga pamaagi. Ug mao kana nga diin gigamit karon ang bag-o nga kahimanan. Mao kana nga ang uban nga apostolado ni sulod na sa radyo, sa television ug sa social media. Mao na nga diha sa atuang radio station ang Sabado ug Domingo napuno na sa mga programa sa mga apostolado ug mga ministriya. Pananglitan nga karon Sabado na ay programa sa Couples for Christ o mga batan-on, youth's time, o bisan gani ang Catholic Faith Defender, o bisan gani aktibo diha sa nagtrabaho sa gobyerno. Si Attorney Al Aquino misulod diha ang balaod sa kalibutan ug balaod sa Dios ug uban pa. Di Father Alfie kada kadlawon ni siya alas 5 sa buntag, alimbon sa kabuntagon, aron makasugod og impluensya diha sa hunahuna sa tawo bisan sayo pa sa buntag. Bisan ako nakamatikod nga dili gayud bastante o enough ang paghumili dinhi. Bisan taas na ko mahumili, kulangan paghihapon ko. Mao na nga ako pong gipaningkamutan nga mosulod diha sa radyo, sa telebisyon ug sa social media, pinagi sa Domingo nga programa ang tingog sa magbalantay. Aron diha mapasabot ang pagtuo nga Katoliko ngadto sa katawhan. Kini pagpadayag nga naga-level up kita, nagaka-improve kita. Wala na lang ito gihimo diha sa regular nga meeting matag bulan o diha sa homily o sa seminars, apan karon tungod sa inyuha nga mga talento nga diin nagamit nato kini pagpakaylap sa maayong balita. Socom's gift to the church. The media is God's gift. Kini ang panglantaw sa simbahan nga giingon ni Pope Pius XII sa iyahang encyclical Miranda Prorsus, Pastoral Instruction on the Means of Social Communication, diha sa Communio et Progressio, Communion and Progress. Ngun siya, media is a gift. The church sees these media as gifts of God, which, in accordance with His providential design, unite men in brotherhood and so help them to cooperate with His plan for their salvation. End of the quote. Ang simbahan nagtanaw nini nga media nga gasa gikan sa Dios. Ug mao kana nga gihimo kini aron makatabang sa iyahang mga anak nga makadungog sa mensahe sa kaluwasan. No, gasa dinhi sa gikan sa Dios. Ginamit ang mga eksperto, gigiyahan sila nga makaimbento nini. Mga kamera, mga radio ug karon online na. Mao na nga kung kita dunay kalihukan diri, pwede na ta makita dito sa Amerika, dito na ta makita sa Middle East. Ang Santo Papa naa sa Iraq, makita na usab nato siya. The power of connectivity. Ug mao usab kini ang gigamit nato nga gasa
nga nadawat ug mao kana kamo SOCOM volunteers nga nakadawat ini maong gasa mipaambit usab niini ngadto sa uban. Diha sa modernong pamaagi gigamit nato kini aron ang mensahe sa kaluwasan atong mapaabot. I hope, my dear SOCOM volunteers, that you realize how noble is your work. You are cooperating in the work of evangelization using the gift that comes from God. Ang inyo nga pag-anhi karon mga representatives sa kada parokya usa gayud kanindot nga pagpadayag nga ikaw usa ka responsable nga piniyalan, steward, ug imong gipalambo ang gasa nga gipiyal kanimo ngadto sa Dios. Sa atong ebanghelyo karon ang parable of the prodigal son sambingay sa maayong nga amahan o merciful father atong nadungog nga ang anak nag-usik-usik sa mga gasa nga gihatag kaniya sa amahan. Gigamit niya kini aron lamang sa iyang kaugalingon nga satisfaction. Gigamit niya kini sa kalibutanon nga mga kahilayan, mga dautan. Ug ang tanan gikuha kaniya ug nahimo siyang walay nahot, nahimo siyang kabus. Kini mga kaigsunan magpahinumdom kanato nga ang tanan gasa lamang nga gihatag kanato sa Dios ug mao kana nga ato kining gamiton. Ang mainstream media ug social media gasa gikan sa Dios. Ug mahimo nato kini nga diin kita makapaambit nini ngadto sa uban. You are now challenged to share and to give. Ang imong talento isip usa ka batan-on. Ang atong mga teachers nga uban diri nga volunteers sa SOCOM kamo anda mutahan sa inyong kinabuhi aron mapaambit ang mensahe sa Dios ngadto sa uban. Ug himuon ta nga tuang kaugalingon mamahimong instrumento nga magpahinumdum sa uban nga mga nag-usik-usik sa gasa nga ilang nadawat nga diin ang gugma ug grasya sa Dios maangkon nila kung sila makaamgo sa ilahang kasaypanan. You are gifted to give and to evangelize. Pope Pius VI, Pope Paul VI said, the Church would feel guilty before the Lord if she did not use this powerful means that human skill is daily rendering more perfect. Evangelii Nunciandi number 45. Makonsensya ang simbahan kung kining kamera, ang radyo, o ang inyuhang mga koneksyon sa social media dili gamiton aron makapakaylap sa maayong balita. The church would feel guilty. Ug mao kana nga salamat sa Dios nga kung makakita ako sa paggagawas sa Immaculada Concepcion, Baganga, San Pedro Claver, Tarragona ni nga SOCOM, o San Isidro, sa Batu-Batu ni nga SOCOM, o San Nicolas de Tolentino, sa Cathedral ni, o dili sa Boston, San Francisco Javier, sa Sigaboy ni nga SOCOM, o sa Manay, ug uban pa nga mga SOCOM. Inyong obispo nalipay nga diin kini nga mga volunteers dunay passion nga mogamit nining mao nga kaymanan. Mao na nga dili ta mag-guilty nga wala nato gigamit nga dili lang sa pa-cute-cute lang, selfie lang, pinapogi. Gigamit nato kini sa
pagpahinumdum sa katawhan sa mensahe sa Dios. Nining Jubilee sa social communication dinhi sa Diocese sa Mati. The Lord invites us, come and see. Dali, ug tan-awa ninyo. The Lord is invited, come and see. Kung unsa ang inyong mahimo alang sa gingharian sa Dios. Mao na nga samtang kaubatan-on, himuha kini ninyo nga pride o garbo nga sa inyong pagkabatan-on gigamit ninyo ang inyong talento alang sa pagpakaylap sa mayong balita. Let us carry our Catholic identity. The SOCOM hashtag, #gifted. Ug asta mo hatag, #evangelization. #gifted, SOCOM volunteers. Unsa mo buhaton? #evangelization. That is our identity. That is our character. Continue to live with it. Sa katapusan, I'd like to mention here, now it's going on, the visit of the Pope in Iraq, bringing the message of hope, fraternity, and peace. Bisan tigulang na siya, 83 years old, niadto gyapon siya may biyahe sa Middle East aron pagdala sa mensahe sa paglaom, kalinaw ug gugma. Like our Holy Father, let us be driven. We should be driven and inspired to give because the Lord invites us, come and see. You are gifted and you have to share. God bless us all. Palihog manindog. Ang sugilyanon